Batay ka lang vlog niya, masige sa vlog. May ana no? At tayo na nila agay mga munggol nila kadugan. Tawagon nyo nag-sag special. Unsa may content na to ron? Wala ba kayo na naanda? Waputra ba kayo na Ay, ani na lang. Unsa man? Aron maas sa taong nauna. May pagbukat-kat ng mga. Magunggoy-unggoy? Unggoy ba? May pa. Sige. Ikay unggoy? Ako na lang. Okay, ako may cameraman ki. Sige. Asa man ka magsukad? Ara ka magsukad? Di, isa. Ay, isa. 1, 2, 3, play. Lana po ng mga vlogger nga. Bati ilang vlog. Tara mo. Bati ilang vlog. Uy, tanay. Tara. Wala. Lana po rin Job TV. Wabi ang nga ilang vlog. Wala yung taon. Mura pa nga munggol. Uy. Na. Sana lang tayo. Mabuang ka ng vlog. Bati ilang vlog niya. Masige sa vlog. May ana no? At tayo na nila agay mga munggol nila kadugan. Tawagon nyo nag-sag special. Sige sa vlog. Bro, sige ang ngayon sa vlog. Hindi na vlogger sa nag-job oh. Kaila di ka na rin? Kaila. Bati, manilang vlog oy. Pati bigid ba nga nakakwarta ng nila. Kana makakwarta ang mura mga munggol ang vlog. Ano? Kakakita. Tawa, dagko ka na kwarta. Dagko. Dadi mo liga mo to. Ako magani. Ganahan din ako. Mapilanan niyo mo to. Maana o ka, maana. Dini, mapil. Kalambot na lang, kalambot. Ako unta, ginahan ta ko. Ako rang. Ganang ka mag-vlog pod. Duha ra unta mi o ginahan ko mag-vlog. Yo sa man nga mo ko kauban. Nakakwarta lang ka na sila. Oo. Tako na kwarta. Maghingaw ko ta. Sabo ta, ikay video, ako'y mo prank. Agi. Atong imo ang prank ko dali ito tama viral. Ogi. Dira, mangita sa dapat og prank. Sumati ka. Mangita ta kanang ano siya? Na kuan atong asi-asian. Agi. Apa Tara, kwarta na to, kwarta. Sus. Kadaganan ni bungas kung manggaw karon wa nagibunga. Matay kisagi kay pangawat di makita lagi na kung mangawat lagi ni kung manggal lagi. Di gid mahay lagi oh pagkadaghanan ning bunga. Dali, ay. Layan ako. Uy. Kita ka na. Muna tayo, Bran. Na? Ano, cellphone? Video. Mangasi na. Oh, makasih. Teg basakpan lagi na ako din lagi. Kuha lagi sa mga adi lang gid lagi magmahal. Kilain ka na! Tap. Iso ka! Nagaburidor ba kung gipangawat diri kung manggap? Wa ko'y labot! Kilain iso ka na! Ikaw, iso ka? Isog dehap. Sa'yo, boss. Aw. Nga si Babablogger, boss. Babablogger ng kamera mo, no? ikaw guri nang mga tiris kung manggano. Na-content kami, boss. Asa content? What's up mga ka-James Job? It's time to shout out now. Shout out di kong Julian Tipon-Tipon o ka Janinho Salvador. Shout out di kong Janley Fricano o kang Mark Jan Roca. Shout out day ko ni Tanley Kabansa ko. Shout out day ko sa mga pamilya. Shout out day ko ni Jumarlene Catalia o Jasmine Ihurango. Og shout out din miss among tanang followers and please like, share and subscribe. Unta padayon yung suporta. Salamat.